God bless everyone. Maayong pagmata, maayong pagkatulog, ug maayong pagpamainit, pagpangaon ug unsa pa na diha. So karon naapa ko sa akong hotel. So today last night nako, then magpack na ko sa akong mga gamit para uli na ko sa bahay ugma. So karon na ako i-unpack ng mga seeds gikan sa Belgium kay na ako hatagan dire. So first nako nga unpacking is my tulips. Ako dyan siyang gitry na ko og kanang na ay mabuhi ba diri sa Pilipinas. So i-try na ko apply kay na ko tagaan 10 ra ni ka bulbs, 10 ra ni ka murag Bombay ba. So ako tagaan akong friend dere, ako lang benbahinon, tagaan akong isa. Tapos na ako'y daghan kaayo mga mix assorted na siya nga mga sunflower, na pa dyan lang klase nga sunflower, unsa pa ng mga seeds kanang yellow melon gani akong gida pamuta lang ako ning gipanguha dito sa farm tapos gipangkaon ako ning uban. Then naapa jud mga farm flowers na ako nakuha, ambot og buhi ba ni dinhi Pinas, I don't know. So napa jud aray ko na nga usik na mga park flowers pa ni siya, kani poppy seeds amo sa mga sa Europe pero kanang mga pula og buwak sa dito sa mga farm na pagyudaghan mga park flowers ni siya. Unja kani favorite ni nako dire sa Pinas, very mahal dire. So ako ning gipalit kay akong itanom dire sa farm. Dili di mabuhis dagat kay daghang bawod. So kuan na zucchini or courgette. Then kani sa dito sa Belgium ako ning panghaon dito sa wild na apo sa park na mo. So ako ning itanom try na kung mabuhi ba ni dire sa Pinas. Di na pa jud kani unsa mo ni ako sa itanom dire barat pero gamay ra kaayo siya liso abot pila tagpila ni turog 3 euros man siguro ni depende man ni sa awan naman ni siya yung mga letter unsa nga letter mao na mga price kani sa ganahan sa ko ani na anay sa wild na sa ni siya sa park na mo. So abot pila ra po siya kalugas ako sa ding i-try og tanom ako na ipanghatag sa uban nga mga flower plantita nga I think nga moangay sa ilaha or sa ilang area or mabuhi sa ila tungod kay maayo sila mugam. Kanisad another one, ako ra jud nagipangpili ni ako ang ganahan nga dalhon dire. So akong habibi kay iya gyud ipamalitan ning ani kay ngano akong i-try sa una nagdala siya ning ani wala na ako giserious og tanom. So naapag yun another one. So ako sa ning itanom siya dire dili dito sa ubay nako nga balay kay dili sa dagat dili siya mabuhi siguro. So that's it for now. So mag-unpack ko ani, itiwas na ako nig-unpack sa balay ning abot karon ako sa nani. Pero kani dire ko mga more than 1 kilo jud ako ang sunflower seed ako ning tagaan akong friend dire. So till my next video and thank you so much for watching. Sa mga baguhan diri sa akong channel, please kanang like and dislike, any violent reaction, comment, suggestion. Pero ang kinaimportantihan diri sa YouTube is subscribe ka para na makakita ka sa ang mga videos nga among i-upload sa mga YouTubers. Then ang pinaka-importante sad ang kanang bell button nga imong i-hit ang kanang all not only personalized para tanan-tanan nga mga videos nga imong gisunod nga sa mga YouTubers nga ganahan o interesado ka makita nimo once nga mag-upload sila mag-pop out na siya sa imong screen. So thank you so much and God bless. Stay safe everyone wherever you are now. Bye. Nagsugod na siya turok bes. O tanawa na nanlingsing na siya sugod kay naka-feel siguro siya nga warm na diri nagtuo siya og spring na diri kay ang Pinas baya kay init-init na hala nanurok na siya tanawa na ni salingsing na siya naka-feel na siya na anay season diri kay warm na abi niyag spring na hala ka na ilad ang tulips. So sige, I hope mabuhi ni. Bye. Hello guys, tanawa sanay akong gibit-bit hala kuan ni siya kanang liso sa cherries mabuhi ba ka taw ni diri na may nag-request nga magpada og cherries fruit ambot lang mabuhi ba ni i-try na ko mabuhi ba ni siya kay murag cuttings man ni ang turok aning cherries nindot ra ba ni siya kay
bigaro o katong nainindot nga klase. Bye-bye. Salamat.